Tungod sa sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sa gasolina, nakasinati og pag-ubos sa mga customer ang mga gasolinahan sa dakbayan sa Sugbo. Sama na lang niining gas station sa Dan B. Rodriguez. Usa lang sila sa mga gasolinahan nga nagnihit na ang halin. Prato pa ang kuan, prato pa presyo. Kaya dubil dali. Karon nga mahal na. Di na kayo raghan ba patugid eh. Kung kaniadto ang presyo sa diesel, 52 pesos og 25 centavos lang, apan karon 54 pesos og 55 centavos na ang matag litro. Ang gasolina nga premium, 56 pesos og 85 centavos kaniadto, apan karon 58 pesos og 35 centavos na ang matag litro. Samtang ang unleaded nga gasolina, 55 pesos og 85 ang matag litro kaniadto, apan karon 57 pesos o 35 centavos na ang matag litro. Nagpasabot kini adunay 2 pesos o 10 centavos ang uminto sa presyo sa matag litro sa krudo o gasolina. Tungod sa pag-uminto sa gasolina o krudo, nagmingaw kining gasolinahan dinhi sa Dan B. Rodriguez ning dakbayan sa Sugbo. Mikunhod ang ilang kita, ilang ipasabot nga ang mga tao naglikay na sa pagpuno sa ilang mga tangke o nagdaginot sa ilang konsumo sa kantidad sa gasolina. Labi na ang mga sakyanan nga di pasaheroan. Nasayran sa Brigada News FM Cebu, sumala sa operator sa gasolinahan ang pagsaka sa presyo sa produkto nga petrolyo tungod kay ang international market nagpasaka usab sa ilang gasto sa pag-order og supply ug bisan pa man nagkinahanglan sila og taas nga presyo aron makabawi sa ilang mga gastos. Pipila ka customer ang mipagawas sa ilang sentimento. Ang mga konsumidor nagdaginot sa ilang paggasto og mihimog mga alternatibong pamaagi sama sa paggamit og mga mas ekonomikanhong mode of transport. Giawhag usab nila ang gobyerno nga maghatag og fuel subsidy o magregulate sa presyo aron mapugnan ang padayon nga pagtaas sa presyo sa gasolina ug mapadayon ang operasyon sa mga gasolinahan. Ang sitwasyon nagpakita sa mga epekto sa global oil price increase sa lokal nga industriya ug sa kinabuhi sa mga ordinaryong tao. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.